A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. Paulice and ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Joan Tejedor, Eddie Aida and Arlene Duarte, Lita Manlangit, Vicky Pogoy, Lucy Canora, Leilita Rama, Lorenzo Zapanta, Segundo Tagalog, Blas Castro, Julita Taray, Virgilia Cabrera, and Lorna Regalado. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Achilles Ong Cabahog, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Judith Cal Batukan, and Gina Marie Ipil Batikin. Thanksgiving offered by Ramir and Gina Bonghanoy on their wedding anniversary and by Marie Ann Kwek de Lucia. Birthday blessings for Lucy Canora. Petitions for passing the licensure examinations for teachers, especially for Carl John Oliverio, Marianne Lepasana, Maria Luisa Baculon, and Banjik Maghinay. Special intentions of Joseph Jean Maaghop and family, and for Evangeline C. Blessings for TV mass sponsors and benefactors, and for the enlightenment of our senators and congressmen. For the protection and safety of overseas Filipino workers and seafarers, and for our soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of Jaime Lim, Soy Ching Lim, Gloria Lim, Conciso Go Macias, Maria Antonia Beltran, Epifania Makilabit, Lily Patolilik. Also for Christopher Hika on the repose of his soul, and Zosimo Roble, Ruel Beduya, Wilfredo, Francisco, Manuel, Ramon, Bob Bienvenido, Gamaliel, Juliana, Teresa, Victoria, the victims of extrajudicial killings, the deceased TV mass benefactors, Maria Feclarin and Maria Carmelita, and for all the souls in purgatory. Sa mga instrumento
Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga kaigsunan, atong gisaulog ang ikawaag unom nga Domingo sulod sa tuig ug sa atong pagsaulog sa atong santos nga misa atong ipadangat ngadto sa Ginoo atong tagsa-tagsa nga katuyuan. Ingon usab ang katuyuan sa atong mga kaigsuonan ug kaigalaan nga nangayo sa atong pagampo. Ato usab nga apil sa atong pagampo ang community sa bukas loob sa Dios dinhi sa Sugbo nga nagsaulog sa ilang 28th anniversary sa community sa BLD dinhi sa Cebu. Og labaw sa tanan atong iampo ang tanang sakiton kamo nga nananaw sa atong TV karon ug usab ang uban pang mga miyembro sa atong pamilya nga masakiton. Ug karon mga kaigsuonan, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadahil sa iyang mga tao dinhi sa Yuda. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos Ama nakagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagdalay kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesus, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdulong Jesucristo. Uban sa Espiritu
Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayon na ang paghugpong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Moingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyo mang mga paagi mo'y dili matarong? Kung ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. O Ginoo, ipahibalo ka nako ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamaturan, ug tudloy ako. Kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon, ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon ini ang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga
gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao kana, awhagon ko kamo, nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan, ug huna-huna, ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gumikan sa hinakog, nga tuyo o sa walay hinungdan, nga tinguha sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghuna-huna, nga kamo mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nakasing-kasing ko, Alleluia, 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 Alleluia. Ang pulong mo, isulti paminawon ko sa Ginoo, nakasing-kasing ko. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa punuang mga pari o sa mga kadagkuan sa lungsod, karon unsa may inyong una-una, dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang o giyang giingnan, dong, pagtrabaho karong adlawa dito sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang una-una, o miadto siya sa parasan. Unya, ang amahan miadto sa manghod, ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, oo, muadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus mingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis o ang mga daotang babae maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi o wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buwis o ang mga daotang babae mituo kaniya. Bisan gani kamo, sa human ninyo makita kini, wala gihapon maginulsol ni mutuo kaniya.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa daghag gayon mga kaigsunan, naay mga tao nga nangutana kanako, Padre, unsa may imong ikasulti sa war on drugs? O gunya, unsa may ikasulti nimo sa extrajudicial killings? Kay bawo mo kung sa akong tubag, ingon ako, tingali, sayop ang imong gipangutana. O sayop ang tao nga imong gipangutana. Kay kung pangutan-on nimo ang usa ka pari, siyempre itubag niya, dili ka na maayo ang EJK especially. Kay isip usa ka pari, ikinahanglan ay ikaw musunod kung unsa ang balaod sa Ginoo o ang pagtulunan ni Kristo o usab ang pagtulunan sa atong simbahan. Although tingali na amoy gipangutana usab nga pari, unya moingon siya okay ra man kaayo, no? Pero ang tinuod nga pari sa simbahan kanunay moingon kanato dili maayo ang mupatay sa imong isig ka tawo kay kana batok sa kabubuton sa Ginoo. Mga kaigsunan, kung kita musubay sa kabubuton sa Ginoo ug musunod sa iyang mga balaod o iyang mga sugo, unya atong paminawon o atong sundon o atong hihubad sa atong kinabuhi ang mga pagtulunan ni Kristo ngayon usab gipaibaw sa iyang simbahan sa ato pa na usab pagtulun atong mga simbahan apan kinigikan ni Kristo unya ato kanang ipakita sa atong kinabuhi sa matag adlaw kita mao ang tao nga matarong, kita mao ang mga tao nga matawag nato moral persons because we are doing what is right. Whatever is coming from God, whatever is coming from Christ, whatever is coming from our church is what is right. And doing what is right is what we call moral. Unya musupag gani ka sa balaod ni Kristo, sa pagtulunan ni sa balaod sa Ginoo, sa pagtulunan ni Kristo sa atong simbahan, mao kana ang makaingon ta immoral kay dili man siya sakto. Mga kaigsunan, mao kini ang tema sa atong mga basahon karong Domingo ha. Nakadungog ta sa atong unang nga basahon. Kinahanglan magkinabuhi ta sa matarong. Kaya pagkinabuhi sa matarong, pagsubay usab ug pagsunod sa kabubuton sa Dios. O gingon pa sa Ginoo dito mismo sa unang nga basahon na kita tagaan og kinabuhi. Unya sa atong ebanghelyo nakadungog ta sa sugilanon sa duha ka magsuon. Unya, gingnan silang amahan nga muadto sa parasan. Ang maguwang, mingon sa amahan, dili ko muadto, apan miadto siya. Ang manghod, mingon sa amahan, muadto ko, pero wala siya miadto dito sa parasan. So, mga kaigsunan, makaingon ta, nga ang mga basahon nato karon nagpahinumdom, naghinanglan, nga sundo nato kunon saan sakto, og magkinabuhi ta og matarong. Ang pangutana nganong gikinahanglan man nato nga atong kinabuhi matarong? Ug unsaon man nato kini? Unsaon nato pagbuhat? Unsaon nato pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa pagtulunan ni Kristo ug sa atong simbahan? Aron makaingon ta nga matarong ug sakto ang atong kinabuhi. Una sa tanan, mga kaigsunan, kinahanglan atong hinumdumon sa kanunay nga kun ang atong kinabuhi matarong, kita tagaan sa grasya sa Dios. Ug ang pinakadako nga grasya, matarong nga kinabuhi usab. Dili lang dinhi sa kalibutan, kundi sa umaabot nga kinabuhi dito sa gingharian sa Amahan. O sige pasabot ani mga kaigsunan nga kun ikaw sa kanunay matarong imong kinabuhi, magmalipayon ka, no? Unya, tarong usab ang kinabuhi sa imong pamilya o matarong usab ang kinabuhi sa mga tao nga nakapalibot kanimo. Unya, sa pag kinabuhi nato sa matarong mga kaigsuonan,
ang ubang mga grasya nga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi, apil na ang maayong panglawas ihatag usab sa Ginoo kanato. Nakainomdom ko na ay usa ka babae nga nagkaproblema siya sa iyang buko-buko, no? Kay kanunay mo sakit iyang buko-buko. Unya may share siya dito sa usa ka pari. Unya giingnan siya sa pari, kay baw ka na tingali kay problema o sa imong spiritual life o sa imong moral life. So nagkaistoryahan na sila sa pari, nya naibaw-an sa pari nga kining bayhana na ay kalagot sa iyang ginikanan. Unya bisan siya ginikanan na sad, wala gyapon siya magpasaylo sa iyang mga ginikanan. Ang iyang kasuko o gayang kalagot sa iyang kasing-kasing. So giingnan siya sa pari, kay baw ka kanang sakit nimo sa buko-buko, gikan na sa di nimo pagpasaylo sa imong ginikanan. Pagkahuman ni uli siya, nya pagkahuman og usa ka buwan, mibalik siya ngadto sa pari. O giingnan niya, Padre, nawa na ang sakit sa akong buko-buko. Unya, gipangutana siya sa pari, unsay gibuhat nimo? Gipasaylo nako akong mga ginikanan. Di ba? Kung naatay gitawag nga immoral life, mga kaigsunan, murag mabati sa nato sa atong lawas. O kung naa kay mga bisyo pananglit, no? Sa ato pa kung naa kay bisyo, di wa ka nagmatarong sa imong kinabuhi, naa kay daghan nga bation sa imong lawas. Unya dagagag problema sa imong kaugalingon ug usab sa imong pamilya. Pero kung sa kanunay ikaw musunod sa Ginoo og magkinabuhi ka nga sakto ug matarong, anaa ang grasya sa Dios. Ikaduha, mga kaigsunan, atong inumdumon ang atong mga pagsaad sa Ginoo. Ang atong mga gisaad ilabi na sa katong nakadawat ta sa sakramento sa bunyag. Nga sa pagdawat nato sa sakramento sa bunyag, mura bag kita usab mingon nga to sa Ginoo nga, Ginoo, andam ako nga musubay sa imong dalan. Handam ako nga akong tumano ng imong mga sugo. Unya, andam mo sa ako nga akong sundon ang mga pagtulunan ni Kristo o ang pagtulunan sa simbahan. Kinanglan, naan na kanunay sa tunguna-una, mga kaigsunan. Unya, pamalandungan nato. Kay sa panahon nga makita nato nga atong kinabuhi, dili maayo, unya nakaimo tag sala, batok sa Ginoo, unta mapahinumduman ta nga kita misaad ngadto sa Ginoo sa maong mga pagsaad. So, mga kaigsunan, kung unsa kato ang atong gisaad, gisulti sa Ginoo, kinahanglan nga ato katong sundon, kay kung kita musunod na atay gitawag nga word of honor. Kay sa atong ebanghelyo, nadungog nato nga ang mga anak misaad sa ilang amahan. Apan katong manghod, walay word of honor. Kay wala man niya gisunod ang iyang amahan ug wala siya muadto dito sa parasan. So, mao kana ang gikinanglan nga atong una-unaon sa kanunay ug pamalandungan, mga kaigsunan. Ikatulo, mga kaigsunan, unta dili lang atong kaugalingon ang atong una-unaon, kundi maguna-una usab kita kung say maayo sa kadaghanan, kung say maayo sa atong pamilya, pananglit, kung say maayo sa atong grupo. Kay usahay, kita sundon nato atong kaugalingong mga kabubuton. Unya, ang atong kaugalingong kabubuton, supak sa balaod sa Ginoo, o sa pagtulunan ni Kristo, o sa atong simbahan. O ang mahitabo, kung ang sundon nato ang atong kaugalingon ra, mga kaigsunan, ug kung atong tan-awon ang unsaray makaayo kanato, makaingon ta nga wala malipay ang uban, ug makaingon usab kita nga maapektahan ang ubang mga tao, apil na atong mga gigugma sa kinabuhi. Sama pananglit, kung ikaw minyo na, no, kay naaman diri ato mga kaigsunan sa BLD, unya ang ilang itudlo kanunay ang pagigugma ay man, no, sa pamilya, ilabi na sa mga magtiayon, no, pinaagi sa gitawag nato nga marriage encounter, no, naay uban usahay nga mga minyo, no, unya bisan minyo na naagi hapon
gitawag nga kabit, no? Unya sa ilang kinabuhi nga naa sila laing gihigugma, unsay may tabo maapektahan ang ilang partner. Unya dili lang ang partner, dili lang ang asawa, kundi ang mga anak ug ang tibuok pamilya, no? Imagine ang epekto sa imong dili maayo nga kinabuhi, ang epekto sa imong pagpakasa, no, mga kaigsuonan. So dili lang una-unaon unta nato ang atong kaugalingon, kundi ang ubang tao usab. Mao sa nahitabo sa to ebanghelyo, ang manghod wala naguna-una kung say maayo para silang pamilya, para sa iyang papa o para sa iyang manghod, sa iyang mga trabahante, ang iyang ginuuna ang iyang kaugalingon ra. So mga kaigsuonan, unta kita mamalandong sa mga pulong sa Dios. Ug kun gani makita nato nga hantod karon kita sa kanunay musupak gihapon sa kabubuton sa Ginoo, atong una-unaon nga naa patay panahon nga atong bag-uhon ang atong kaugalingon. Mao bitaw na ang mensahe usab ni Kristo sa katapusan sa to ebanghelyo karong Domingo ha, nga nagisgot siya sa mga kobrador sa buhis o sa mga daotang mga babae. Nga sa pagisgot niya niini, murag naghatag usab siya paglaom kanato nga bisan nga makasala ta, pwede ra gihapon ta ang makasulod sa gingharian sa Dios. Kana kun bag-uhon nato ang atong kaugalingon o sa matag adlaw natong kinabuhi, atong sundon ang sugo sa Dios, maminaw ta sa mapagtulunan ni Kristo sa atong simbahan ug ato kining ipakita sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Amen. Atong ipadayag atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay gilubog, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagaom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buyaw sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios, Amahan nga nagdapit kanatong tanan sa pagtrabaho sa iyang parasan. Sa matag mapangamuyo kita moingon atong tubag, Ginoo, himoa kaming masinugtanon kanimo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, si Francisco, atong Santo Papa, uban sa mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan, ug sa mga kamadrehan, kinsa karong Domingo ha, nagsaulog sa Mission Day for Religious Sisters. Magmasinugtanon unta sila kanunay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga likayan unta nila ang paggamit og kusog og puwersa alang sa pagresolba sa mga kagubot sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Alang niining tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad, nga unta mabatunan nato ang kinaiya ni Kristo sa iyang pagkamapaubsanon ug pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami masinugtanon kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mubayaw na siya sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kami masinugtanon kanimo. Alang sa mga drug addicts ug kanila nga nakabuhat og krimen, makaamgo na unta sila sa kangilad sa sala ug mobalik sa bakan sa amahan aron makabaton sa kaluwasan.
Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, makabaton na unta sila sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Dios Amahan, ayaw itugot nga kami mahilayo kanimo, pinaagi sa among mga sala. Himua kaming masinugtanon nga imong mga anak, sama gayud ni Kristo, among Ginoo. Sa kinabuhi, ang among kaluwasan, ikaw, Jesus. Kanimo na iusap, kinabuhi ko, ug sa adlaw tanan, magadaling ako sa kagamanan mo, ug kanimo, O Dios, ihalat karon. Ang kasing-kasing ko, manangandoy, O Dios, sa adlaw tanan, nga mapuno sa akong amor. Maigsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton to sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Dios sa kaluoy, dawata nga mo mga halad, ug imuha kini nga tuburan sa mga panalangin ahalang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy naguli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Sa
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ilabi na ang miyembro sa among pamilya. Ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan o atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan at tagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace. Peace.
Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, himuang kining misa di namong gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamo sa kaluwasan o maggiusa namo tipon kaniya diha sa imaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Akong giawhag tanang mga masakiton sa pag-anhi diri sa tubangan alang sa pagpanalangin kaninyo. Ug usab kamo nga mga nagtan-aw sa TV, iampo usab nato sa Ginoo nga unta kamo maayo sa inyo mga sakit. Atong itaas atong kamot o atong iampo atong mga igsuon nga masakiton. Kitang tanan, langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamatan ang tanang maning tabang aron atong mapadangat kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton.
sa atong mga lectors, altar servers, television crew, mga benefactors ug sponsors, ingon man sa tanang mga ningtambong karon ni ining santos nga misa, daghang salamat. Atong usab pasalamatan ang atong Mass Presider, si Reverend Father Celso Magbanwa Jr., SHF, ang atong choir, ang Bukas Loob sa Dios, ang atong mga pilgrims, ang Crusaders of the Holy Face of Jesus, Pardo Chapter, o ang Bukas Loob sa Dios. Ang atong mga offerers, sila si Saring Humawas o Tess Masias. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon, kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo, Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.